Mulakaw sa ako ka jud be kay hindot may nilawag SM ron maglaglag sa ko be. Pero murag naman to yung mga atang diri nga mga tambay. May tag dito magpakita ron. Uy, ano yun mga tambay diri de. Ay, agi lang ko mula ako. Sure ka dia? Agi. Sige pagkagiyan siguro. Uy, Ano? Pero Taro ka dia? daro ani naman sa. Yung wala liga. ano day mo? Asa na ka Mo agi ra ko. Luspad ka. Uy, ay, Gapon dia. ayaw mo agi ra ko. Mula ako. Ulag ba? Mula ako. Pagkagi diri. Ayaw mo ana. Video pa ka. Ayaw. Uy, Sino ka dia? Ayan oy. Tangani buwak din eh. buwak. Uy. Ayan mo. Ay, maldituhan ni Nilo. Mo agi ra man ko. Ha? Asa ba dong? Program kay Koyo siguro. Mo to SM. Wait, pagyanan din dili. Ato kay giyo. Uy, anong kari magas? Agianan man ni dire. Pagyanan ba? Pag-asa ko ninyo mo agi ra man ko. Di lagi. Ugiyon na to. Ugiyon. Uy, pag ako ninyo agianan man ni dire. Okay. Sige. Ayo gid. Okay mo gangster Kita eh. Gangster ni. Okay. Puro mo. OG na mo. Ulit ang unggoy. Ayo sa ngano manguan mo pag-asa ko ninyo kay nako ilakaw. Lako. Okay. Okay. Magi sa ko. Sayo pa Uy. Ano sa demo? Yang libre sa chicks, kuhaan na lang. Wait, atugaon. Mga tugaon. Nakay kwarta dia. Wala ko kwarta dire. Tama di mo yatag. Wala ko kwarta dire. Uy, okay. Madugap. Kwarta, may ban kwarta ni mo. Nakay pang snack dia. Kuan raman ni, gamay raman ni. Igot mo. Patag puto. Bumakadag puto sa Ilmir. Wag ka nag wag ka puto. Ikaw. Ngagi mo sa Ako man sa inyo tripan. Ay, tripan man sa ko ni mo agi sa ko. Uy. Okay, gusto kita na daghan na kay bunog ba. Tarong yun sa amin Maldito sa ganin niyo. Nakita kasi niya. Kasi nga na makita day. Ito 6 niya. Ha? Kuan. Si Mo trabay. 6 na mo. ilog. Iloban. Kaila di ka? Ilang ko 6 na mo. Si Ginny. Patay. Jini mo to 6 Jini eh. Oh, Ginny. Tupir man to eh. Tupir. Ya to. Iya man tugod kini. Iya to bag Outland, Ginny Outland. Jini outland. Oh, ito Mayura, ito Mayo. Ya to. Imo dugti. Iya magot to. Ay, manabalhin ko rin. Ka Brian. Ay ka Ian. Ya magot to. Okay, ata kita may damay ng text. Uy, Ginny. Uy, pag-asa ko ninyo, pag-asa ko ninyo. Mayura? Guwapo to. Iya. Siguro na. Ilogan na ninyo. Guwapo na. Guwapa kay na. Tol, guwapa ka na. Bakit hindi gamit siguro? Uy, di wala First love man si Tupir. Hindi, buang nga din na mga chicks. Ilo ko, di mo malayan ng ilo. Uy, pag-asa ko ninyo, moagis ako. Yo. Grabe sa mga ngilabot eh. Pwede mo snack to ba? Para kumayura si mong chicks. Tatagin na mo. Kami na bitakan. Ayo. Bitakan na. Ayo. Video ko. Videohan ta mo kay. Ako ebidensya. Ayaw mo ano eh. Ayo. Sirit ng Grabe sa ninyo mga labot diri. Magmagi ra man ang tao, daghang kay diri nga road sa pertini. Uy, Hatay na ri. Patay na kasparta pa wala. wala mo kay kwarta. Ha? Wala koy kwarta. Money. Mato ka kuan soro ni may kwarta. To mana dili na say kwarta gid. Bulabo kinay nana. Mga pili kwarta. Unsa man ay gusto niyo di? Lagi ko snack mo kay 150. Pili kwarta ni biruan mo. Ngambog di ko magi ra man ko. Pagagi ka kasi nga ni mo dai. Ha? Sige ni. Gano ba? Singsi. Ha? Singsi. Oh, ano Ano doy? Ang Bisaya, kabalo mo kung Bisaya. Oo. Kwarta dai. Wala koy kwarta. 149 ra. 149. Ha? Uy, Nay na. oh. Wala mo. Baka na imo. Wala bayot mo na mga buwan. Atay mga bayot mo na yung mag-atay mo agi ko eh.